Oh, ikuha niya sa mga lods. Muna ni order mga lods, oh. Dito siya shop mga lods. Ano yung boss? Tanawa lang, boss. Ipadak ako na kasi tira ba ito mo ha? Ingon. Akong giotso. Tasakto lagi na. Ejer barina, sud na dia. Sige, salamat boss, boss. Sige, boss. Kani 100 ra ni. 100 ra. Pero nipis man ko ni katong baga, 150 akong baga. Pero mata dyan sugod. Ha? Mata dyan sugod mo. Kani ngani sa ko mo? Standard sugod na. Oh, standard man dako. Sige. 150 akong baga. Sige, boss, salamat, boss. Sa buha na. Wala na to. Ano? Sa 30 to be August 31. Ikuha na pero dugay na to niyang order mga lods. Bayaran na to, karon lang niya. So kato 800 to pero sa iya 700 ra. Muna nga sukod mga lods, oh. Dako. 800 akong baligya sa marketplace pero dire shop 700 ra. Kwarta. Tengah na kwarta. Isa mo gyapon ni. Tengah na po kwarta. Mga piso-piso, mga 5 piso, 2, 50 Gs, kata-kata 1,000. Ini kayak gusto rin niya, mura na yung sukod. Diyan lang mga lods. Mga lods, kaya hapon na.